pwede mo gamot saka. Ogo. Hala, damo lagi kayo dito. Oh, diba? Saka te. Hmm. Dala pa to nimo sukuan. Magsaka. Minahal. Dong, gay ko dong. Ana dong. Ana. Oh. Ali, lang wala pa. Sige. Kita sa dong. Ay, saan na yung usap ba niya? Tama lang. Asa? Kaning gisak ani ba de? Ngit-ngit diri against the light. Hoy de. Hot na tanan di asta daon na tapis ko ayo na. De. Sal Tapis na na de, mahurot yun masaka de. Ayaw na og na ay mabilin. Kaya makita. Asa naman to? Ay, napakadya daw. Ha? Ano ba? Tensa do. Nakagi sila dato. Mang, nakagdagan kayo kukuha nga gagmating. Lagi ko be. Hala. Di ra kay apil. Kamu try pakita nimo. Sige taga isa. Dong, ayaw adto dito sa langit dong. Langit pa na. Dari ra dong.